Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa tibuok kahugpungan sa mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kinausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa mga pagpumalandong nato bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko diha ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, March 1 sa tuig 2025. Ang sulod na kita sa bulan sa Marso, sanglit kaghapong adlaw nga Biyernes, mauman ang katapusang adlaw sa bulan sa Febrero. Karong adlaw nga Sabado, March 1, 2025. Kita ana-ana sa bag-ong bulan sa Marso. Kita ning sulod na pod sa laing bulan nga mao ang bulan nga Marso. Og nining pagsulod nato sa bulan sa Marso, kita gyapon magapadayon sa ato ang pagbuhat sa atong tahas, magapadayon diha sa pagbuhat sa ato ang misyon. Adlaw-adlaw ilibin na gayud kining atong pagbuhat sa atong tahas, ato gayud nga buhaton inubanan sa paglaom. Sanglit karong tuiga, kita anaaman nga nagsaulog sa Jubileo. Jubileo nga ana ay tema Pilgrims of Hope, mga magpapanaw sa paglaom. Nga igsoon kada ni Kristo nining adlaw nga Sabado, ako gayud nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon diin asa maabot kini ato ang Sibya. Laban na gayud sa tanan nga naminaw sa nga naka-tune in no sa AM 657 ug sa FM 100.7 ug sila nga nagalantaw sa FB Live, sa FB page sa DXDD. Laban gayud dinhi sa katawhan sa probinsya, sa atong pinalangga nga probinsya, ang probinsya sa Misamis Occidental. Ug sila usab mga kasikbit nato nga ato ang mga kasilinganan nga mga probinsya. Lanao del Norte, usab sa Lanao del Sur, sa Zamboanga del Sur ug sa Zamboanga del Norte. Ug sila kung asa nahiabot kining ato ang Sibya karon. Ngigsoon ko na ni Kristo niining adlaw nga Biyernes, ako di ay nga greetings no, nalimtan ako og greet kagahapon sa ako ang pagpumalandong. Atong i-greet no ang ato ang pinalangga nga gobernador, si Honorable Attorney Henry Suminal Sr., uban sa iyang kapikas si Attorney Pearl Waminal. Sanglit kaghapong adlaw nagasaulog sila sa ika-37 nga kasumaran sa ilaang kaminyoon no, sukad nga sila nagigatubang sa Dios, ning atubang sa Dios aron sa pagpadayag sa ilaang panagigugbaay sa usag-usa. Ug sila nakadawat sa sakramento sa kaminyoon. Busa kaghapong adlaw mao ang ika-37th wedding anniversary no kang sa atong pinalangga nga very hardworking governor si Honorable Attorney Henry Waminal Sr. o sa iyang kapikas si Attorney Pearl Waminal, si Ma'am Aya. Busa Governor Waminal Sr. o sa imong kapikas si Attorney Pearl, congratulations nining sulod sa 37 katuig nga kamo nagpuyo, naglawig, nagpakita ay sa inyong gugma sa usag-usa diha sa ubos sa payong sa sakramento sa kaminyoon. Congratulations kaninyo, Gov o kang Ma'am Pearl. Usab di ay birthday, usab birthday greetings. First birthday greeting no, first birthday sa anak sa ato ang pinalangga usab nga congressman sa 2nd District, si Congressman Sancho Fernando Waminal, si Congressman Ando. Sa first birthday sa ilang anak ni Kong Ando og siyang asawa, ang ngalan silang anak mao si Vito Sancho. Gasaulog sa first birthday natawo ni atong February 29. So more or less karong adlaw. Pwede pod kagahapon, pwede pod karong adlaw. Busa kang Vito Sancho Waminal, nga anak ni Congressman Sancho Fernando Waminal, ni Congressman Ando og siyang asawa, happy first birthday kanimo. Kami, ako especially nag-aampo nga sa imo ang pagdako, so sama unta ang imo ang pagdako sa atong Ginoong Jesucristo nga siya ning tubo dili lamang sa panuigon apan siya ning tubo gayud
diha sa kaalam nga nahimo siyang masinugtanon sa iyaang mga ginikanan. Nga siya nahimo usab nga masinugtanon sa Dios nga nagadala og kalipay ngadto sa iyang ginikanan ug nagdala usab og kalipay ngadto sa labawng makagagahom ang atong Ginoo. Busa kang Vito Sancho Waminal, happy first birthday kanimo. Ug usab birthday greetings, well, belated birthday greetings ngadto kang Honorable Junifer Insik Rua. Siya mao ang mayor sa ako ang lungsod, no? Lungsod sa Aluran. Birthday niya kagahapon. Busa kang Mayor Insik Rua, happy birthday kanimo. Birthday niya kagahapon. Mga igsoon ko ni Kristo, usab usab nga pagtimbaya no sa tanan nga mga laiko ministro o mga extraordinary ministers of the Holy Communion sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis, especially sa mga laiko ministro nga sakop sa parokya ni San Nicolas de Tolentino diha sa lungsod sa Plaridel. Sanglit kagahapong adlaw, nagsugod kagahapong adlaw ug mahuman karon sila man nagapahigayon sa ilaang annual nga renewal. Ako ang naghatag busa paghuman aning pamalandong mobiyahe ako, mobalik ako sa Plaridel, sa parokya ni San Nicolas de Tolentino aron sa amo ang tiwason amo ang gipahigayon nga renewal sa mga laiko ministro nga sakop sa parokya ni San Nicolas de Tolentino diha sa lungsod sa Plaridel. Ang ilaang kuraparoko mao si Father Regidor Abalde o mas naila nga si Father Yeye. Ana ay 40 kapin nga mga laiko ministro nga ningtambong sa mao nga renewal. Nga edad-edaran na ay hamtong nalipay po ko kay napuri ning apil nga batanon. So nindot kayo nga kasinatian. Kuel kami na malandong sa pulong sa Ginoo, kami usab na malandong sa mga dokumento sa simbahan nga may kalambigitan diha sa pagpangalagad isip laiko ministro, especially sa pagpangalagad isip extraordinary ministers of the Holy Communion. Busa sa mga laiko ministro sakop sa parokya ni San Nicolas de Tolentino diya sa lungsod sa Plaridel. Advance congratulations sa matapos ninyo nga renewal unya dapit. Well, mahuman mi taman sa alas 12 igo podting paniudto. Mga igsoon ko ni Kristo, nining adlaw nga Sabado, March 1 usab di ay ato usab nga i-greet sa iyang birthday, no? Ika sa 66th birthday 66th birthday ni Reverend Father Rosendo Dodong Quaresma. Busa kang Father Dodong Quaresma, happy 66th birthday kanimo. Sa 66 katuig na siya, sa 66 anyos na siya karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, arita sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Kamihaon ikaw o Ginoo. May pipila ka mga tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Jesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an. Paariya kanako ang mga bata. Ayaw sila did-i kay ang gingharian sa Dios ila sama niining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya, iyang gipangugos ang mga bata. Gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon mubo kayo nga atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 10 unya versikulo 13 hangtod sa 14. So upat lamang ka versikulo 13, 14, 15, 16. So atong ebanghelyo karon usbon nako atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 10 versikulo 13 hangtod sa 16. So upat ka versikulo mubo kayo apan naghisgot kini sa nindot kayo nga pagtulunan alang kanato. Atong nadungog sa ebanghelyo nga anay mga bata nga gustong muduol kang Hesus. Unya ang mga tinunan ni Hesus gidid-an intahon ang mga bata.
Unya sa pagkabati ni Jesus ni mura sag nalagot uyang giingnan ang iyang matinuan nga ayaw ninyo didi ang mga bata sa pag-ari kanako. Kay ang gingarian sa Dios alang niining mga bata. Ug kinsa katong ingon si Jesus sa ebanghelyo, ug kinsa katong dili mudawat sa gingarian sa Dios sama sa usa ka bata. Well, dili gayud mahisakop sa gingharian sa Dios. Kini nagpahinumdum kanato mga igsoon. Ang ato di ay yung relasyon ngadto sa Ginoo. Well, siya gyud ang atong amahan. Ni kita iya ag yung mga pinalangga nga mga anak. Ang atong relasyon sa Ginoo usa gid ka relasyon diha sa usa ka banay. Nga kita mga anak sa Dios ug ang Dios mao gayud ang atong amahan. Mao kani ang gipakita sa nga imahen sa atong ebanghelyo karong adlaw. Apan mga igsuon, makapangutan na kita. Ngano man gyud nga gi-emphasize gayon ni Kristo na ang gingharian sa Dios iya sa mga bata o ngano man gyud nga gi-emphasize ni Kristo sa atong ebanghelyo karon nga si kinsa kadtong dili mo dawat sa gingharian sa Dios sama sa pagdawat nining mga gagmay nga mga bata dili mahisakop niini. Ngano man gyud nga ning gamit si Jesus ug usa ka imahen, ang imahen sa bata. Aron nga kita mudawat sa gingharian sa Dios. Unsa day naas mga bata mga igsuon? Well, kini siya nga pangutana atong tubagon pinaagi sa usa ka sambingay. Usa ka istorya nga akong nadungog pipila na ka mga tuig ang nilabay. Dili pa ko pare niini, ako na ni siya nadungog nga istorya. Istorya nga naghisgot mahitungod sa usa ka amahan nga anaa siya gamay kayo nga bata, 1 year old to 2 years old na toddler pa in town nga bata. Nya kini nga istorya mao kini nga sa ila ang panagtapok sa family reunion, usa ka magtiayon nga ilang gidala ang ilang bata ang gamay no, toddler, ilang gidala. Unya kining bata nga gamay, katong toddler nga ilang anak, nagtuon in town og lakaw. Nagtuon og lakaw nga pipila ka tikang, amo na siya anya. Malipayon kayo ang amahan niini tungod kay alang sa amahan nga naglantaw sa bata, murag dako kayo achievement niya nga makita niya ang iyang anak nga naghinahinay og lakaw, di ba? Mao man na sa bata patas una tun-an magita og lakaw sa atong mga ginikanan. Well, dili lang mga ginikanan, apin na pod sa mga mangungugos, sa tuang mga paryente, sa tuang mga iyaan, well, tun-an ta sa ang paglakaw. Ug niini sa maong family reunion, gipanghinambog in taon sa amahan nga ang iyang anak makatikang na. Moto nga gilantaw sa tanano sa iyang mga kaperintihan, sa iyang mga igsuon, uban na pod sa mga pag-umangkon, uban na pod sa mga apuhan, ang paglakaw sa iyang anak nga toddler. Nya nakita nga makatikang og katulo, ay ibutang niya sa medyo layo niya gamay, niya ilang nga tawgon sa man ali. Unya makatikang og katulo, mahagba. Pero ang bata mo bako na pod, nya gi alalaya nya mutikang na pod, pila katikang, mahagba na pod, hangtod nga nakaabot kini sa amahan. Then moto nga nalipay gyud kaayo ang amahan niini. Unya naay usa ka sakop nga kaning paryente no sa katong amahan, nagiingnan siya nga well, congratulations no nga imong anak makatikang na. Pero ingon ang katong paryente nga pero akong nakita sa imong anak no nga nakatikang siya pero sa kadaghan nga higayon siya na rabang sana nahapla ba no kay bata pagod. Tingnan niya nga well makatikang ang imong anak pero akong na-observe nga sa kadaghang higayon mahagba imong anak. Makatikang sa kadua mahagba na pod, mubakod, mutikang na pod, mahagba na pod. So moto ang giingon sa paryente nga iyang naobserbahan nga well mutikang ang bata pero sa makadaghan nga higayon nahagba ang bata. Pero nindot kay ang gitubag sa amahan. Ingon ang amahan nga, yes, kita og sayod nga akong bata nga nag-practice og lakaw pag ari duol kanako nahagba. Pero ingon ang amahan, pero wala ko naglantaw sa higayon nga siya nahagba. Naglantaw ko sa higayon nga siya mutikang og muduol kanako. Usbon ko mga igsoon, ingon ang amahan. Sayod ko nga ang akong anak nga siya nagpractice og lakaw paduol kanako. Sayod ko nga kapila sa higayon nahagba. Pero wala ko dili importante sa kuha nga siya nahagba.
Ang importante sa kuha nga akong bata, bisan og siya nahagba, naningkamot siya nga mutindog o maningkamot nga mutikang paduol kanako. Muna mga igsuon, nga ngano di ay, nga gigamit si Jesus, nga ninggamit si Jesus og imahin sa usa ka bata, nga dawaton naging harian sa Dios susama sa usa ka bata. Tungod kay gusto sa Dios nga kita mahimong bata, nga sa atong pagduol kaniya, sayod ang Dios, nga sa makadaghan nga higayon, sa dili maihap nga higayon, sayod ang Dios nga kita nahagba. Pero ang Dios, naglantaw nato isip iya ang mga anak. Dili saya importante nga kita nahagba. Ang gusto sa Dios, nga sa matag higayon nga kita nahagba, kita mubakod, ug maningkamot na pod og tikang paduol kaniya. Tungod kay gusto sa Dios, nga kita mahimong bata susama sa sambingay. Nga although mahagba, pero maningkamot nga mubakod ug muduol kaniya. Mao day mga igsuon, usbo nako nga ninggamit si Jesus og imahen sama sa usa ka bata. Tungod kay gusto sa Ginoo. Sayod siya nga kita mahagba, pero gusto sa Dios nga sa matag higayon nga kita mahagba, gusto sa Dios nga kita mubakod o kita maningkamot na pod og tikang hangtod nga kita mapaduol og moabot gayod sa iyaang mga kamot nga andam gayod mukugos kanato. Mao na atong pamalandungan karon mga igsoon kada ni Kristo. Nining adlaw nga Sabado, Marso 1, 2025. Ana kita sa ika-7 nga semana sa ordinaryong panahon diya sa liturhikanong kalendaryo sa atong simbahan. Yes, daghan kagayon nga kita nahagba. Pero gusto sa atong langit ng Amahan, sa atong Ginoo, nga mahimo kitang susama sa bata. Bata nga mudawat sa gangharian sa Dios. Although kita mahagba, pero maningkamot ang mutindog mubakod, ug maningkamot usab nga motikang hangtod sa atong mga gagmay nga pagtikang. Gagmayng tikang sa pagtuo, inubanan sa paglaom ug gugma. Kita gayud sa katapusan, makaabot diha ngadto sa mahigugmaong kamot sa Dios nga andam mugakos ug mukugos kanato. Ngigsuon, nahagba na ta, makadaghan na. Yes, sayod ang Ginoo ni ana. Pero ang importante, mubakod ta. Mutikang, padayon ta sa tong tikang. Bahala gagmayin kayo atong mga tikang. Tikang sa pagtuo, inubanan sa paglaom ug paghigugma. Pero kining mga gagmay nga mga tikang, mao kini ang makapalipay sa Dios. Wala naglantaw ang Dios sa mga higayon nga kita nahagba. Tungod kay ang Dios maayo ug maluluyon. Ang Dios naglantaw nga sa matahigayon nga kita nahagba, ana kitay kaikag nga mo bakod, mo tindog, mo sunod na, mo sugod na pod og tikang bahalag gagmay basta kay kanunay. Ngigsuon ka na ni Kristo, dinhin na lang kukutob sa akong pagpamalandong. Nining adlaw nga Sabado, atong ebanghelyo, sumala sa ebanghelyo ni San Marcos, kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 16. Dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios kinahanglan ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga atong puyan diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo. Nananing kamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa tapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayong bunga. Ngigsuon sa sunod na usab na nga higayon kita magkatapok, mamalandong nini atong mga niining ebanghelyo sa matag adlaw, nini atong radyo simbahan, ang pulpito sa kahanginan, ang DXTD. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan, kagisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbo nako, ako ang congratulations no sa ato ang pinalangga nga very hardworking governor, si Honorable Attorney Henry Wominal Sr. ug sa iyang kapikas, sa iyang asawa, si Attorney Pearl Wominal, si Ma'am Aya, nga nagasaulog kaghapon sa 37th wedding anniversary
ug usab birthday greetings ngadto sa anak ni Congressman Sancho Fernando Ando Waminal ug siyang asawa nga mao si ang anak ngalan sa anak si Vito Sancho Waminal ug usab birthday greeting ngadto sa mayor sa lungsod sa Lawrence si Mayor Junifer Insik Roa. Ngigsuon, mag-amping, maayong adlaw ug ki Dios li siempre bendiga.